presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kinilang gihapon yung Kuya Joel, kauban sa akong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O, mga igala, o hagong ko kamo nga mugamit kita sa mga produkto sa Sid Marketing Incorporated, sama sa Panyawan Liniment Oil, Sid Panyawan Coffee Mix, Sid Celebrity Kojic Soap, Sid Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa Sid Marketing. Bueno, mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Julio. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ri Arellano. Higalaan, niya ang sugilanon ni Julio. Kini ako asawa, hilumon na lagi. Magiwaon kayo, mga nga lipay kay ko, kay bisang magiwaon, hilumon ba? Di pa rin suban nga, matod pa sa uban nga, ilang asawa taon, bungangira, sigig pang marites, pero dili tanan. Lahi na ako asawa. Kung nga na problema ko aning kahilumon niya, manggiwaon, no? Inaniyon ako pagsugod ang tanan, ha? Magkatagkanta sa gabi. Madabakanin ako doyo. Try lang din ako, In every afternoon, 3 o'clock, I read your list. Sabay ang luha. Kung sa man ang TV, uy, wala man ay tao. Ha? Bisag yun sa nakugliso ang antina, wag kay tao. Basig naglakaw. Mo, amaw, ay. Uy, salida, unsa kon man ni. Awa na, dinadyo ko kaabot ani salida ron, sugod na ron palita. Ay, huwat-huwat lang, basig loading. Huwat-huwat lang, paulihan na. Ay, ahak ba ani, uy. Ay, kapaw na siya karaan na among TV. Mauna, di magyug ka gustong palit na bag. Oh, sbuka ni Behana, oy. Kanta kong balik, be. Antusista na ko, akong nagibutang balik, be. Kani akong katahon, ay, kani. Dong! Apo nito kasugod. Dong, na, Dong. Sika sa mukha, o ba't kasulugon? Yung natin kang muslidar na. Salida lagi, pero black and white, unsaon man eh. Ay, bagitang Crayola. Kulori, day. Ay, hanggaw ka, ganina karagida, wag yung kay klaro ikasulti. wala ba yung kanatagkos kaliro, bida sa di mo. Hanggaw, magkagpangutan o, di magkakasabot. Bugal-bugal. Ay, sakita, oy. O, dito ako sa kawasay. Ato, dito. Ato, uy. Bahala ka, di ko, mauwaw ko. Ikaw lang ato nito gusto ka. Unsam ni sibat, iluro ni ba yung anak? Pre! Ani, amli ka rin pa. Ganyan, pre! Pre, lingkod. Nasuroy mo ni kung pare, kung gwapo, ha? Ano man eh? Nahalag ko, pre, kay matay pa ang katong gilo na ko ba? Ugma pa man lusot. Mo ba? Oo, unden? Wa lagi may bugas, pre, kay og nalusot pato karon magapalit og tako kusaksako. Pero ugma pa man gud. Nya ang masadog di lang may ngaon. Sige pre. Kadiyat pre ha. Kadiyat huwata lang ko ha. Magkuha ko. Ay, salamat pre. Buta na gini ko pare.
Maduulan yun. May na lang kay makuha mo ko kwarta. Pinakog bubalipad. Pre, pansin siya ng kahawag yung ilaing taon. Balik 3 kilo rin yun eh. Sa pre. Problema kakabugas. Tagati kabugas. Mga 3 kilo na. Pakapila taga Suriso. Pre, Pre Julius, tagaan ka Suriso. Usa man na mo, pre. Ulan-lano na mo, pre. Sa to, pagkapay nagsuriso. Wari mo sunan. Lagi. Mauna ni Higayo na. Pamunggod mo lusot akong kwarta. Elisan ta na yun ka, pre. Sige. Tagati ka sunan, pre. May sardinas diha. Ayaw lang, pre. Abe pa lang nasunugan, me. Dito ba, bugas sudan? Pwede mo pasmon. Unsa? Madunlan, me. Pre, simbako, roy. Ug madunlan, me. Saonam lang. Para mainom, pre. Wala problema, Naidagang isuter diri. Wala, pre. Mauwam sa taan, Magbit-bit ko ng bugas o marsadinas, nya ay suter pag yun. Mura ko nag-groceries dinis inyo. Mauwam sa taan na, pre. Kwarta na lang, pre. Ilisan talang bitaw ka, ugma. Bayar na talang bitaw ka. Sige. Tubuan ko na nag-10%, pre. Ay, problema, pre. Abay na ako bugas sudan ray mo giari. Kwarta man di ay. Kwarta na lang, pre. Para din ako maglisurug daba. Nya di ta maor sa maslingan na to. Kaghar ba kayo mga marites? Kwarta na lang, pre. Mga pila, pre? Bisag 3,000, pre. 3,000? Pre? Paano yung matilok, pre? Saon, umpram may hapon. Kanira yun, pre? 500, pre. Magkailaing kwarta, pre. Saon. Kimpram na mo gapon. Kana lang sa? Wate may mo, pre. Kanina lang. Agwantahon na lang ako ni kay... may lain. Pero salamat, pre. Salamat. Sige, pre. May problema, pre. Kaloy sa pare tao, eh. Marag... miluon mo kuno siya. Yung ugma pa malusot. Pero... makaluon din siya. O man siya trabaho. Ida, no? Pre. Pre, balik lagi ka. Imo lang, unsa man? Iuli lang na ni mo? Ako ang pre, kining, dili, pre, ibalik ko tungod kay, ako ni dadon ang bugas, pre. Dadang bugas? Sige. Uy, dadalas itong sardinas, kadit. Kuhaon akong sardinas, ha? Pre, dara, pre, 5 nakbuhok lang ta, pre. Ha? Kauno mo na, kumplito na. Bugas, tudan na. Lamat kay pre, ha? Sige, harin. Sige, pre, happy, pre. Ay, lisod yung pobrita. Pero may lang, bisa pobrita, makatabang nagyapon ta sa atong isig katao. Bangas ka. Pre. Pre, balik ko kay ang scooter na pinalimtan man. Scooter? Di pre, limtang isuter na. Kanuguna, bungot sa ito, biyan eh. Abi na ko kung sige balik pagkakinod. Wala na itong imong bisita? Di maka. Ang kagawas. Mawaw ko, dito na ko sa kwarto. Ang sabi taon ka, ako nakabantay ko na ba? Sukar lang ang malhin ta din, ba? Wala makigawas-gawas ba? Hinuunsa ka? Mauwaw ko mo gawas, daghang mga istambay des gawas. Sunturan lang ba mga silingan? Unsa? Di ba ko ganahan? Mamalhin niya ta, ha? Unsa? Tingon ini ka manggiwawon akong asawa nga halos lang di mo gawas bay. Mo gawas magani, murag ninja. Nagkao niya, nag-face mask, na nag-shade pag yun. Amot, unsa ni style niya? Unya? Na may tabliya nang? Oo, naa. Julio, ikaw manggod di ay na, oy. Apilil sa napkin nang kanang all night niya with wings. Uy, ikaw man ko'y nagpalit ng taon, ani, nga nung dili man ang imong asawa. Botang bayhana taon ng, bida, di man yung gawas bay. Uy, ano good? Nasa gikahadlokan? Aman. Unya nga nung di man mo gawas. Wag ko makakita ng asawa ni mo ay. Bisag anak na lang unta sa inyong tubkaran.
Hambot, mag-uwawon kayo na ngayon, sabutan na niya, Gyot. Bay, magapilapil ko, bay, Ano saban, bay? Bay, usara, bay, sulban ng magiwawon kay, bay. Ha? Preso ang asawa, magiwawon kayo. Ultimo ko sa amin, mawaw siya. Grabe naman sa dang imo, Pidot, oy. Lagi, tinoon, lagi na lang. Isultihan, tika na, abigin akong asawa, ang kanang magiwawon kayo. Napamdilain. No, gigiutsam ni mo bay nga nawa ang pagka manggiwawon sa imong sawa, ha? Pero karon bay, di na mawa akong asawa. Akong gipainom. Ha? Pahubog ng mayo. Wag tang uwaw eh. Mao ba? Paim na lang asawa ni mo, Julio. Mo inom ang kada. Ako anang habigon ni mo ng salod. Wa ko kita nga mo inom na kong asawa. Wa pa ako kita yun. Mo inom siya tuba. Mo inom siya tubig. Or lang makahubog. Wa yun. Sulay bay. Sulayan? Sulay pa inom ba? Pasuway painom ka na makahubog ba? Wag tang liuwa wala. Ako bitong asawa. Kung ipainom, pagkahubog. At tabian na lagi. Grabe, murali ka naman siya sa payaan. Usay mo painom. Ha? Ay, isulti. Basta baon na to. Kada itudlo lang sa tindahan ng salod. Kada. Sige, mayo. Og mayo ganing mo inom siya ganang hard bay. Mas maayo. Para dili kayo siya mahubog. Dali rin siya mahubog ba? Pero dili, beer! Fighter 50 lang. Fighter 50 na lang. Birkol! Fighter 50 lang, ha? Sway lang bay. Ha? Sige. Nang, tagay ko, fighter 2, be? Kadiyot. Unya, gusto ko mawagtang ang pagka mangyulaon sa akong asawa taon. Kung matod pa ni Pidot, paimnon lang kuno taon arumawa ang kawaw. Mao nga ako gidayon siyang gipainom. Ako gituman na iyang sugyot nga paimnon akong asawa. Unya. Unsa ni dong? Ay, na lang day. Kanang makapainit sa gibati ba? Makapalagsik na. Mawa sa mga sakit-sakit taon sa kalawasan. Agwanta lang. Pait pa na unsa. Pero primero ray pait na. Yung kaduhan ni mong inom na o ikatulo. Lami na kina. Suway. Ha? Ipisan ti kami. Suway. Suway day. Dili lang ko ana, uy. Uy, taon di man sa ingon nga pait gyud kay ni day. Tamis-tamis man sa ni. Medicinal wine man taon ni. Awaha, mainom ko ha. Niya. Okay naman. Kita ka? Tarawa. Ay, ipadingot ko. Mauning pangkondisyon gini lawas gini siya kaniyot ha. Pun, babe. Imo niyo. Suway lang, usak baso lang, tilawi day. Sige, diretso lang yarok taon ha. Nya utong lang. Magyun na, basta beginners ka. Sige, yarok dito. Gumatula ka na. Very good. Hang. Ay, primero pa. Hang na. Puni pa. Kalay lami. Lasa na. Sige. Ay, kauwaw. Kita ang duha di disbay. Sige. Ayun na. Ipis. Okay, dara. Okay, yarok. Nang. Pidot. Mo inom magkadang asawa ni Julio atong inyong... Fighter wine? Fighter 50? Basta makainom lang ka sana. Magsunod-sunod na. Kanaharam na madugay ba? Pero sa ko asawa nang. Primero, di kayo makayaro ko eh. Guba kay naong. Pagkasunod, awan, Siya ni mo tagay sa kong gilingon. Siya ni mo tagay sa kong gilingon. Iya ba yarong diretso ang butilya? May baso-baso. Karon. Karon ang awasawa. May sige lang pangagarong ginom eh. Itong palabugan lagi sa asawa nang luya lagi na ko. Nalabanan di ay. Ay di kayo nalabanan. Nahigam gid siya.
Inom nang ganarili ka. Di ko ay. Suwayi ba? Di ko ay. Tagay ta lang. Ako pa lang no makahurot sa kong baligya, Nora. Kanang bankrupt na ko ang kalakiha. Pagkakidot baya ni mo pedot. Awa. Ganahan na ka, di ba? Puni. Lasara. Puni. Ako. Tuyok talaga ako mananaw. Di tuyok sa galing mong sinultihan mo. Ano man ni Jules? Si Jules? Julio, agad. Kanin, ano man ni shit. Ay, sos. Ala. Nung sa ka? Usa, itutukan mo kunin mo. Nalibat lagi na imong naong. Nahipat. Nahibat? Nahipat. Bati asa nang Pati kay naong ni mo. Pati agdig naong ni mo. Julio. Ako ba nang wapo? Ikaw dapat kaya ka. Bida lagi Mayo kayo ni palit yung kimno si Bay Julio nang. Palit yun. Alam ko. Sa kay gamaad to. Ikaw ay akin. Kasama ron. Totoo sa aking paningin. Kasawa ni Julio nang. Nag-concert na. Siya ang gingon. Hindi nagiging petiruay nang. Wala. Nawanang kauaw nang. Nayo, kadungo ka. Kata-kata na. Malaman mo. Pastilan, kay epektibo. Hindi ito iyang iinom no. Katabi nyo. Sa maron. Lagis marunang. Unsa man gud nanghagis naman na siyag buno, nagsinggit naman nagbuno. Atay na sobrahan. Nawag tanto ng uwaw nang pero nanghagis naman pagkakidot. Bangas ka. Ay. Amlak ngal. Amlak. Waya. Kabagal ni Mugnaw. Ayaw. Bono. Ay, atakas kwarto na. Turjak ko ka na. Husto na. Mani akong 5 taon. Ganahan ako asawa taong si inom taon. Imbes sa una, manghagis og mahubog. Karon manghagis na, di pa imnon. Bida, ato na magsigawas og sigit-sagit. Nawa na noon yung iyang uwaw. Pero, nasubraan mo sa taon. O saan mo na ako taon? Sabi ako buhato na ni, palihog tabagi ko niyo, be. O saan ko kamoy pasultiyon? Julio. Martes 14. Birthday celebrant. Dili, 14. 14. Happy birthday ni Aguliat in advance. Bakit ka makaapo na siya? Ate Pres. Okay, ang sendo na to kadto adlaw. Ato si Dudong Julio, Ate Pres. Julio? Kanis Dudong Julio, Ate Pres. Kuan kanang ang iyahang asawa magyawon kayo. Unya, ang nahitabo, gito tudluan siya sa iyang amigo, nga mauni buhato na to, paimno ni mong asawa, mauna iyang gikuan, sus, karon iyang asawa, Ate Pres. Isog man kayo, manghagis man, hindi ko mag-inom. Hindi ko mag-inom. Ay, sos, manghagis. Pag itsa mga unsa ng iyang makuptan. Sa una, manghagis ra. Kung makainom, karon manghagis na, o di pa imnon natin, Pres. Mauna yung problema niya. Naanad na. Mauna yung problema ron saon niya. Bang, unsa ba ato ang mabasa niya, bang? Kaya nga ito ipaambit ka niya, no? Kay kanimang God, sobra kabuutan na yung asawa, di gani mong gawa sa bahay. Doon na nakatambag niya nga paimnon, karon iyang gibuhat, tanawag kung sa'y resulta, no? Kung ari ko ka diri sa ato ang balaang kasulatan, ari diri sa Sirach 26, verse 8 man siguro, bitanaw na ko, ha? Okay.
Sirach 26, versikulo 8. Ang usa ka babae nga hubog, maoy usa ka makapungot nga talan-ahon. Dili siya makatago sa iyang makauuwaw nga panglihok. Mauli Ate Pres, karon nga nahubog na ng hagis, imbis una dili gani ikita, lugsanay gani mo gawas sa bay, ultimong pagpalit og asin og suka, dili mo gawas. Maayo pa unta to. Oh. Diba? Maayo punta to kay ngano. Mauwaw, dili na mo kuan, dili mo kanang okay ra ba? Way libog. Way kasamok nga mahitabo. O para na ako, Ate Pres, kanang naang okay man og mo inom, no? Kasi garagod, bakit mo nga mag-inom mga lalaki naman. Pero kung babae nga mo inom, okay naman, labi na mga espesyal nga okasyon, no? Kana, moderately lang. Oo, diya ka nang, dili ba masubraan, ingon ani ron nga, manghagis na hinuon. Ito na makauwaw hinuon. Nya, kini kay, manong lalabihan, grabe da, kani kay sige inom. Dili, og mo inom, gamay lang ang ipainom, para lang painit sa inlawas, di ba? Unya kay mga hagis, dili palitan. Ulagi palitan, gamay ra. Unya, di siya magkapugong siyang asawa nga ayaw pagdaghan ng inom. Gamay lang ang inom, ang imong imnon, di ba? Oh, ikaw rin yung mabasolaan ni sir. No, imo magisugdan. Ikaw rin yung mabasolaan ni sir, no? Para na ako, dili man ngilat sa usa ka asawa nga ingon ato. Nindo tinuon kay anak ra siya. Pero bam dili lang permi, dili lang sa kada adlaw mo inom na lang ka, dili sad. Na? Dili sad maayo mo inom kada adlaw. Usa gani tawag ana mapalahubog na kaayo, Ate Pres, alcoholic. Alcoholic na. Na kuan na gina pantunan gina sir kay imo man ang problema ikaw man kay mo na ikay nagpasiugda imong gisugdan hilutag gina og mahimo pagkahunong siya ni ana kay gawas nga makauwaw ang iyang mga lihok makadaot sa na siyang lawas magkadaot gyud mao nga tanawa badunga unya ko mahimo ana lagpalite kay once nga mapalitan nimo nya makainom na manghagis man kay magpapuno mauna ay ako dito ko mo inom maayo, Ate Pres ha okay ra ko kanang dili mainom ka ba dili kay ko inom kay mo lagi makainom ko di ba ko kay bawo sa ako nabuhat bisa gamay ra imong imnon dili pasubraan okay ra mo ko mahubog ko basta mahubog ko ng mga lawas nun salamat po natin tuluman nun kuna ko ang Puzzle Tihon.